Oh my God. Ayaw. Yeah. Naman. Ah. Ah. Ubos. Oh. Ah. Ubos. Pinagkainan, ubos. Ayan. Kanin. Ayan. Ayan batang yan, malakas kumain. Oh, malakas kumain. Ayan. Oh, tapos likit. Ayan. Op. Wah! So ayun guys, yung huli namin na karpa. Ayun, nakaabang yung pusa. Ayan talagang inaano gusto niyang kunin eh. Tingnan mo naman, nagugutom. Pagdating sa kainan, sinong lalaban? Gago! Ito talaga mata. Ayan. Harap. Ito talaga mata. Tara. Sakit na mata mo? Sabi, balinig to sluyo. Dito ka. Ito ka. Ganto. Ito ka. Ito. Lalaban daw yung anak ko. Kakain guys. Tara, ito. Ang tinik. Tingin ka dun. Kain ka rin. Sa pinulo. No. Tapos na. Tapos na. Hoy! Nakakalaman nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nakikita ko sa buhay nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo! Naku, uuga. Mamaya.
Sabi ko, saan ako uugas eh. Sapa. Papa, Upo. dyan. Hmm. Tapay mo na ito. Huh? Pero po luto-luto. Mabilis kaloy kayo manghat-hat ta. Kaliog na ato apatan. Ah, Subay ka sapa. Haba ito namatay. Dagang lang nato sa mabaw. Sa magkuang. Kukuha tayo, Kuya Loy-Loy. Ha? Dahil sa nato ng kuwam. Ipo-ipo. Ano is, lang namatay lang bagaan pa. Sapsapin ang uyo. Sabay na ako, Tito Ugas. ulo ng karpa. Sabay. Tara na. Lang. Gutom-gutom ka talaga. Sabay na ako, Tito ha. Ugas. Diba? Pas, relax. Ayan guys, so, may mata pa. Tara na. Gusto na tayo. Ang taba mo na pa. Ang taba. Tubig. Hidlan, hidlan. Tubig. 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 Anghang. Hindi. Tubig kayo no tubig. Ang gawas, oh. Sasawan. Oh. Tara na pa. Oh guys. Tara. Ulo ng karpa. Ay! Mama! Da! Init, init. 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 Yeah. Naman. Init. Ah! Ah. Ubos. Oh. Ah. Sarap. Tara na pa. Ugas na. Ugas ka ba no? Tubig guys. Tara na. Ayan guys. Oh, tapos. Pinagkainan, ubos. Ayan. Kanin. Ayan. Ayan batang yan, malakas kumain. Oh, malakas kumain. Ayan. Oh, tapos likit. Ayan. Op. Wah! Pwede ka na rin. Suba. Yo. Kaikin. Ay anak ko.
Mura unggoy. Yung unggoy ay. Muy. Kain, maghay ka. Hi. Mo. Kita ka ni tatay mo. Karon na sa si mana mo larga. Pam, hindi. Hindi. Higap to sa bolo eh. Yawa ang asuka na. Ang sakit na mata. Sobrang sakit na yung mata niya. Guys, ano Ken? Ang sakit mata. Sakit mata mo? Bakit? Parang kasi sunog eh. May sunog daw. May usok guys, usok. May sunog daw, sabi ni ng anak ko. Apa, mingwit. Mingwit tay mo. Dumi eh. Eh, guys, kayo lalaban dyan.